Usa ka patayng lawas ang nakaplagaan sa sapa sa Barangay Kalinan proper sa Davao City. Nagtuo ang kabanay nga nahulog sa sapa ang biktima hinungdan sa iyang kamatayon. Ani report ni Argil Relator. Usa ka nagkulob na nga patayng lawas sa lalaki ang nakaplagan sa sapa sa Purok 7 Barangay Kalinan proper Davao City Biyernes sa buntag. Ang unang yun na itong nadunggang nakakita sa patay, babae. Kaya nag-istorya sila sa may karinderya. Nakadungog lang ko, nibangon ko. Nanawag dahil ko sa barangay. Kaya ako may watcher dito sa sapa. Nanawag dahil ko sa barangay, padalag pulis kay day patay. Naila ang maong patayng lawas nga si Edgardo Antok, 52 anyos. Gikumpirma kini sa iyang igsuon nga nagpuyo doon lang sa sapa. Ang mismo igsuon na ang naghawa sa patayng lawas na ini gikan sa sapa. Nanuktok pa kuno ang biktima sa balay sa igsuon ini Huwebes sa gabi. Apan Wa man daw ko kamata. Kay kung nakamata ko, dito madisgrasya kay ako may isang alalayan. gituuhan sa igsuon nga nakainom ang biktima ug nahulog siya sa sapa samtang pauli unta sa ila agi sa dike human wala nakasulod sa balay sa iyang igsuon. Akong igsuon, tagado yun nahubog tungod sa stress sa iyang pamilya ba. Nagtuo ang igsuon nga disgrasya gayud nga nahulog sa sapa ang biktima sang litulay nakitang mga samad sa lawas ni ini. Parayon pang ginasubay sa kapulisan ang maong hitabo. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.